ang atong makanunayong pagpangita sa Ginoo, hilabi na sa atong kasub-anan, magdala ka nato sa himaya sa kabanhawan. Bulang adlaw kaninyong tanan. Ako na usab si Father Jonathan Rubin, usa sa mga formators sa Spiritual and Pastoral Formation Year ug tinugyanan sa Digital Communications Ministry sa Archdiocese of Cebu. Pakiguban usab kaninyo nining atong inadlaw nga palandong o pamalandong sa pulong. Karmadlawa, gisaulog ug ipasilunggan sa simbahan si Maria Magdalena, usa sa mga babaeng disipulo ug maoy giingong unang nakakita sa pagkabanhaw ni Kristo. Sa Ebanghelyo na to karon, puno sa kaguulo kasub-anan, nibalik si Maria Magdalena diin gilubong ang Ginoo. Aron bisan pa man og wala na siya uban kanila, makakita gihapon siya bisan man lamang ang gilubngan niya. But instead of seeing the tomb and a dead body, Mary Magdalene saw the Lord in His resurrected and risen body. Sa panahon usab sa atong mga kagulanan, kasub-anan dala sa daghan kay natong mga suliran, dili unta kita maulipon o malingla nga mangita sa mga kasulbaran dinhi lang sa kalibutan. Hinunua, diha sa atong mga kaguol, padayon gihapon unta kitang mangita ug mga liupo sa Ginoo. Ang atong makanunayong pagpangita sa Ginoo, hilabi na sa atong kasub-anan, magdala gayod nato sa himaya sa kabanhawan. Busa magampo kita. Langitong Amahan, ikaw nga nagmukna ug nagbuot sa tanan dinhi sa kalibutan, hatagi kami ug kadasig nga padayon unta kaming makakita ug mangita kanimo sa tanang hitabo sa among kinabuhi, hilabi na taliwala sa among kagul-anan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.